Nakuha isa ka uluhan, nagnormal ra ang adlaw nga Lunes kagahapon kay padayong namasahero ang mga PUJ dinhi sa Sugbo. Sa Cebu City na igo ra ang gidaghanon sa mga traditional PUJ nga namasahero kagahapon sa buntag. Samtang sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, padayong namasahero ang kapin 70 ka mga sakop sa Lapu-Lapu Mandawi Drivers and Operators Association Kunlam Dowa. Samtang wala man musalmot sa transport strike ang Piston Cebu, apan milusad sila og lihok protesta atubangan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Office kun LTFRB 7. Uyon sa PUJ modernization ang Lamdoa, apan ang Piston Cebu supak niini. Samtang gipasabot ni Director Eduardo Montialto sa LTFRB 7 nga gilugwayan hangtod Disyembre 31 ang PUJ modernization program. Sa mong side, isip driver nga nabuhi og tarong, nagbalance pud mi nga dili masapir ang pasahero nga kami pod og pami drive mo sakay mig lain sakyanan. Kita mismo sa Piston Cebu wala man putoy plano nga mo strike pagyod, no, mo strike kay ang strike mangud taas nga proseso siya i-implement. Ang kining modernization manggod mapadayon gini siya. Ang hunahuna magud sa tanan ang ilang gikuan wala nila nakalimtan nila nga serbisyo publiko ning ato ang pinakauna natong buhaton ani. Sama sa lalawigan sa Bohol, padayon ang pamasahero sa pampublikong sakyanan sa Tacloban City sa Eastern Visayas. Gipasabot sa pipila ka mga PUJ driver sa Tacloban City nga kun mosalmod sila sa tigil pasada, wala sila income ug apektado ang ilang panginabuhian.